Dili, ikaw may driver. Sige na rin. Sige, Indaki. Indaki na. Liko. Lama yung insil ay. Kul bakit din eh? Mike muliko. Atras. Kasi yung pati. Gilig sa ng videographer. Tara nga, publiko. Ipiton mo kunin mo. Ay, mo panligas. Maglisten ko katas, nadikit na ko pre. Ay, lagi pangigo. Wala na yung oras. Menghadlok pa ka. Wala na yung oras. Wala na, hurot ng 20 nila. Wala na. Naupo mo. Enjoy man, enjoy. Ay, sa dito. Hi. Oh, Wednesday daw. Tayo. Dili na ta. Wala ka ako sa pinilay. Ang ligis pa. Ang ligis. Astang bata tawon. Apil ta kalingaw.